mo sa imong bugtong anak, among paglaom, among kaluwasan. Panalangin ang tanan nga diya dinhi, nga naglaom sa iyang pagkabanhaw, ug nakikiusa diha sa paghigugmag pagsunod sa imong kabubuton. Panalangin niya lang matag pamilya, paminawang ilang mga pag-ampo, ug ibubo kanila ang grasyang kinahanglan aron magpadayon sila nga magpuyo sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang kasing-kasing ug kinabuhi ug pamilya. Tuguti nga kami isip sa kaparokya, padayon nga magdaig ug magsimba kanimo, among nabanhaw nga Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kani ang Dios nga may gugmaon sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang Santos nga misa, dalang kalinaw gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.